Hinungdan sa mga pagdagom nga nasinatian karon sa dakbayan ang nasiplatang low pressure area kun LPA nga anaa karon sa dagat Pasipiko nga posibleng mosulod sa par karong adlong Biyernes o kaha Sabado. Sa higayon nga makasulod kini sa par, tawgon kining bagyong Nonoy. Ang heat index nato no, most commonly naka-experience dag mga 42 hangtod 43 no ang heat index na atong na sinatian. Matag adlaw kung maabot siya sa 35 hangtod 36 degrees. So asahan pa nato na sa mga susunod na mga adlaw, labi na pagtapos aning Disyembre, mostly makasinati gitag init nga panahon diya sa January hangtod sa May or June nga mahuman kining El Nino phenomenon. Apan gumikan sa nagpadayong El Nino phenomenon, nagpabiling anaa sa 35 hangtod na sa 36 degrees Celsius ang temperatura sa Gensan. Laomang mas mosamot pa kini sa pipila ka adlaw hangtod na sa unang quarter sunod tuig 2016. Itong bagyo atong ginabantayan sa atong mga eksperto no, napasagawa sa Piliparno. Probably magsulod ni siya sa mga weekend, mahimong magdala na nig mga pagdagom nga mahimong may mga pag-ulan na labi na diri sa ato sa Sorsogon area. Samtang bulan sa Hulyo sunod tuig, posibleng masinatian na ang La Nina kung panahon sa pag-uwan-uwan. Apan, nagadepende kini kung paspas usab ang pag-ubo sa temperatura sa dagat Pasipiko. Jess Saladuna, Brigada News.